Welcome back to our channel, guys. For videos today, guys, na nagandam kog kuan guys kanang mga sagbot og pipino og suka nga aslom kay tanan nga suka, guys. Na mga unta og dahon kay pakaon sa baboy, muram sa baboy ning nagkaon. Bitaw joke. Magmantinil ta kay kanang nakapangumpay man ta dahon. Nangumpay si Nainit sa merkado. Mauna nga nakakaon ko anang sagbotron. Nakapangumpay man ug usa ka pas-an mao ni nga mao lang sa ni atong kaunon ron fights kay ni sa kuan, fights kay ni ipaniud to, may kay pagka perfect sa combination ba sagbot og pipino. Perfect combination sa paniud to. Maura na ang sudan kay suka. Lami na kaayo ng 9 nits oy ang suka. Nya kani akong kauban ako man ang giagda dili man siya. Ako rin kaon ani pero amot lang kana niya mukaon ba siya. Ako malipay na ko ani kaning sagbot o kanang pipino lami na kay na nako. Pero tagsarasad ko kakaon dili jud ingon nga kada adlaw. Sa usa ka siguro ka semana na kaduha or kausa isag usa ka buok. Ya usahay sa duha sa stock sa merkado naman di naman kamang mulitik si Nainits ay pasensya na kayo guys. Unsa man usahay wala na stock sa merkado. Ya niadto ko kay naa may kuan nisuroy ko ba nakakita man ko mo ni palit sa kong ng usa ka pas-an aron ko makakaon na usa ka pas-an ba kay tagsara kay nas merkado mao na mo palit ko usa ka pas-an nya mao na sige na natong kaon na hinayan nagkuan istorya-istoryahan lang mahurot ra nang usa ka tupperware nya usa ka pas-an nga dahon lami na kay na siya guys. Lami na kay na nako, busog na kay ko ana. Busog mats na jud ko ana ba. Nya og naa pa tay daghan. Muadto na pud ta, manguha ta, magdatag sa ako aron makapas-an na pud ta sa kapas-an. Nya shout out dai sa akong mga followers, sa akong mga active nga followers, mga solid followers. Salamat kayo ninyo sa nagpabilin gyud mong support nako bisag anara akong mga video nalipay na kay ko kay naamong mo views daghan kayong mo views akong mga video bisag dili kay nindot akong video nagyapon mo nga nitan-aw nagkuan ako nag-support nalipay na jud ko ninyo ana daghan jud kayong salamat ninyo guys kay permi jud ko ninyong gi-suportaan bisag di kay ko maayo mo video ba nalipay na ko ana. Salamat kayo ninyo guys. Salamat kayo ninyo mga buotan nga mga followers. Kay wala pa mo sus digjud ko kabuti nga nakadaghan nga mga followers, supporters. Siniri ay nikaon na siya. Nikaon na siya kay kanang gilamian sad siya nagtan-aw nako. Nahibog na siniri nga nagtan-aw nako. Shout out na. Mao pa yang pagkaon nya ganina ni balibad na siya nya karon naibog siguro nako nga kusog kay kong mukaon mao na siya nga nipunit lang sad kay kusog bagay kong mukaon nang sagbot mura man sad kog kuana murag baka kabaw kanding ana di ba murag kanding si Nainits okay ra kaayo lami sad kayo ba kay presko pa kayo ang dahon ba murag bago pa dyan yung abot ba di pares uban ba nga kanang usahay makapalit ko yellow na ang dahon ba niya pait kani kay dili siya pait tamis ba murag presko pa jud kay siya dili pa kay dugay nga stock sa kuan sa merkado moong gilamian jud ko nya siniri naibog na lang sad nako kay kusog kay kong mukaon labi nang naisuka mura na akong sudan suka ra gipares anang dahon o kanang pepino. Fights na kayo, mabusog na. Busog na kaayo ana si Nainits. Shout out day ni
shout out dahil ni Joshua, bagong supporter. Salamat kay ninyo guys. Bago na ko mga followers, mga supporter, daghan kay salamat kay nadugangan na sa ang ako ang kuan followers. Nalipay jud kog dako nga napunan. Balag gamay ra napuno ba at least na ay nadugang.